Dito sa layong bukid na kami tanom nga daghan. Ang ilang pangalan. Hey mga kalumads, welcome na po sa atong channel, ang Lumads TV. So, kumusta ka mo? Ang hinaot ko nga nakita kanunay sa maayo nga pagsikay-sikay, may nga paglihok-lihok, maayo nga panguna-una, ug labas sa kanan, nakita kanunay sa maayo nga panglawas. So, sa karon nga episode sa mga kalumads, atong paghisgutan ng usa ka klase nga gulay nga diin na di say pulo ka health benefits nga pwede natong makuha. So, kini nga gulay, pulo lang ani nga gulay. Daghan kani sa ato ang palengke ug labas sa tanan siguro nani sa inyo ang mga garden karon inyong ginatanom. So kung gusto mo makabalo kung unsa ni nga klase nga gulay, so humana ni nga video. But before ta mo padayon, intro sa ta. So shout out di ay sa ako ang mga amigo. Shout out kay Brother Roland Pormon. Brad, shout out din na si mo ha. Kay Edwin Roba, sa akong amigo nga ibutan kaayo. Shout out din na si mo Edwin. Shout out po kay Pre Randy Abapo, pre. Salamat kay pre. Ug shout out po kay Kuratoy Nakama tol. Daghang kay salamat tol. Shout out din na si mo ha. So, mga kalumads, kung bago pa lang ka nini nga channel, so hanyo ko sa inyong suporta, pakipindot sa subscriber button, pakipindot po sa notification bell para may mong updated ka sa mga malabot pa nga video nga atong i-upload. So mga kalumads, kung naamoy mga pangutana, naamoy mga comment na gustong ipaabot nani sa ato nani sa atong channel, so primo nga mo comment sa ilawom sa comment section kung ganahan ba mo ani nga channel or dili. So pwede mo like, mo dislike, and then para sa sunod mabalaan nato ug ato paningkamutan nga mahimong kini nga channel makatabang ngadto sa inyo ha. Nga atong topic karon mga kalumads is all about gulay. So mga tanong ko sa inyo unsa ang mga benepisyo nga pwede nato makuha kung makaon ta niini. So kung naamoy mga idea po din ha, paki-comment din na sa comment section para mabalaan po nato ang inyong mga opinion. So para sa ko ang mga kalumads, ang gulay is aduna kini dakong role sa ato ang matag usa ka kinabuhi, no? Gibuhati sa Ginoo nga adunay purpose, sama gud sa usa ka tawo, gibuhata sa Ginoo nga adunay purpose. So ato lang nakbitan gamay. Unsa man ang purpose nga nung gibuhata sa Ginoo dinhi sa kalibutan? Ang iyang purpose is pinaka main purpose sa Ginoo mao ang naay mo simba siya ha. Naay mo daig siya ha. Naay mga lagad siya ha. Mao ginay pinaka main purpose sa tao nganong gimugna ta sa Ginoo dinhi sa kalibutan. So susama gyapon sa gulay, no? Yang unang-una, yang gibuhat ang gulay para naay makaon ng tao. Yang gibuhat ang gulay para naay makaon ng hayop. Ug labas sa tanan, yang gibuhat ang gulay para makatabang, makaayo sa ato ang mga balatian. Kalumas, proceed ta sa ato ang pinaka main topic karon atong hisgutanan mao ang Malabar spinach o ginatawag sa scientific name niya nga Basilia alba. Sige daw. Sa nakabalo na ani unsa ning Malabar spinach. So dinhi sa to dinhi sa Pilipinas mo ni ang ginatawag nato nga alugbati, no? Alugbati. So mga kalumads, ayaw ni small nga tanom tungod kay daghan kag mga benepisyo nga pwede makuha ani. So sa akong gisulti kanina, aduna say pulo ka mga health benefits nga makuha ani nga gulay. So before that, ato sang hisgutan kadali kung asa ni kasagaran makita nga gulay. So ang alugbati kasagaran makita siya sa tropical area, particularly gyud dinhi sa Pilipinas, no? Tropical man ta dinhi. O
ug makita po ni dito sa Africa o makita po ni dito sa New Guinea. So kining alugbati mga kalumads, mo ni ang gulay nga dili sa lisod patubuon, dili sa lisod timanon tungod kay wala siya ipili pod sa yuta. So dali rin sa paraghanon o kasagaran nga nagtanom ani, no, ani nga gulay is dito sa mga medyo bugnaw maganahan sa bugnaw ang area pod kining gulay, kining alugbati. So dinhi sa Pilipinas, kung wa ko nagka mali, naa say duha ka variety ang alugbati. So ang una mao ang kining katong color violet ang iyang lawas o iyang dahon, ug ang ikaduha mao kining green. Commonly gyud makita nato dinha sa mga palengke. Mas halinon siya kaysa atong color violet nga klase. So sa akong gisulti na ganina mga kalumads, unsa di ay ang mga health benefits nga makuha nato sa kining alugbati. Okay mga kalumads, lisod ning bag-o patag sugod kay medyo magkasalapid pa natong baba, usay kalimot pa sa patas atong istorya na mental block pa ta. So ana man siguro nang kuan ang tanan sugod sa uno no, naagi mga kuan, naagi tay mga challenges nga masagubang. So sige lang, hinahinay mga kalumads, importante nga ma-deliver na nato sa inyo, mapasabot na nato sa inyo kung unsa tong dapat nato i-share o ipasabot dito sa inyo. So balik ta mga kalumads sa atong topic. Nakita na ninyo sa slideshow ganina nga ang pulo ka health benefits nga pwede nato makuha kung kita kaon aning gulay nga alugbati. So ang primero ato mga kalumads mo ang weight loss. Tabangan ang ato ang timbang nga mobaba. So kung sa to mga taas-taas na og timbang din na, so mas better nga makaon mo og alugbati. So ang ikaduha, tabangan pod ani nga gulay nga mubawas ta kada adlaw. So i-prevent ni ang constipation. Ang ikatulo, good brain function. Tabangan ani nga gulay nga trabaho ang utok sa iyang dapat pagatrabahoon, no, sa iyang function. So ang ikaupat nga benefits mo ang fight against diseases. So taas siya og vitamin C. So ako nang isulti ganina nga kung kita perminti konsumo og kining gulay, prutas, layo ta sa mga balatian. Strong immune system ta mga kalumads. Ang ikalima mao ang tabangan nga mababa ang blood sugar. Tabangan katong mga diabetic person nga mo normal ang ilang blood sugar, no? Yani day kanindot ning ning alugbati, no? So ako ni i-recommend din sa inyo mga kalumads. So ang ikauno mao ang tabangan nga kining sa tawag ani hawan or hayag hinlo ang ato ang pananaw, no? Nimo klaro ang atong pananaw sa atong sa mga sa mga dalaga ug mga ulitaw dinha. Klaro kayo nato ang ato ang mga crush. Unsa ko no? So ang ikapito mo ang stronger teeth o kining ikawalo mo ang give strong bones. Pasabot ang alugbati di ay mga kalumads rich in calcium di siya, no? Kaya ang trabaho sa calcium tabangan man nga mimong lig-on ang ato ang mga bukog o kini ato ang ngipon. So grabe gyud ani di ay ka powerful di aning kining alugbati mga kalumads. So ang ikasyam mo ang inflammation kini mga hubag-hubag, no?
maayo dining kuan, maayo dining alugbati aning kuan mga hubag-hubag. So ang last, ang pulo mao ang kuan relieves kuan pinaka-importante po ni mga kalumads alang ni sa mga nagibati nga kuan ulcer, no? Maayo dining tambal di ang alugbati sa ulcer. So muna sa tanan mga kalumads ang kuan kaayuhan o pwede natong makuha nga mga kaayuhan kung kita nagkonsumo aning alugbati. So after ani nga video mo proceed ta sa next ko nato mao ang pagtanom. Okay, mga kalumads, proceed na ta sa ato ang kuan, ang ato ang pagtanom. So itudlo po nato sa inyo ha ang atong nabal-an nga pamaagi sa pagtanom aning alugbati. So before ta mo proceed, so ato sang i kuan sa inyo ha. Sulti sa inyo ang mga dapat kinahanglanon. So kini natay kuan, natay sanggot. Mo ni atong similya, no? Ato aning pinalit gahapon. Ito kinagulay ta. So mo ni gamito na to nga similya. O pinaka-importante mga kalumads na agitay tubig kay after nato pagtanom, atong bisbisan para dili malaos ang ato ang tanom nga alugbati. So diya na to itanom mga kalumads. Ako taghawan din eh. Okay mga kalumads, naa po day ko idugang itungod aning pagtanom o kining gulay o kining alugbati. So kung naamoy ko andin na, naamoy mga compost, vermicast o sige tawag na to animal manure, pwede ninyo sa buwagan ang inyong plat para mimong tambok ang inyong mga gulay o ang inyong mga ipangtanom. Okay mga kalumads, siguro kita ninyo ang mga manok no, sunod nila ang kuan ato ang ginatanom. So make sure nga kung magtanom mo tapos na may manok, make sure nga kuan kanang kulungan ninyo og kining net kung sa available ninyo nga pwede gamiton dinha. Tapos kana ako namo kay daghang mga manok gud dinhi. So ako ning kulungon hangtod nga dili pa mo turok kining kuan alugbati nato kay para dili madisturbo. Okay, mga kalumads, human na tagtanom. Human na po taog bisbis. Wala to na nato pila ka adlaw. Ang atong tanom nga alugbati para pagdahon siya motubo. Ma-apply ta og organic abono para paspas ang pagdako og dali po ta maka gulay sa to ang tanom nga alugbati. So daghang salamat no mga kalumads sa inyong pag-tune in hangtod na human kini nga video. So kana lang siguro daghang salamat o God bless o amping.